Si San Isidro Mag-uuma o Labrador natawo sa Madrid, sa Espanya, niadtong 11th century. Bisan pa sa iyang kakabus, bisan pa sa iyang kalisod, siya nagmatinud-anon kanunay sa iyang trabaho o sa Ginoo. Matag adlaw, sa dili pa siya muadto sa iyang gitrabahuan, muagi gayud una siya sa simbahan aron sa pag-ampo, aron sa pagsimba. Tungod sa iyang debosyon ug pag-ampo, daghan ang mga milagro ngayong nasinati sa iyang kinabuhi. Ug usa niini, usa sa mga milagro mao ang iyang amo nga nakasaksi. Nga samtang nag-ampo sa simbahan, samtang misimba siya, ang mga anghel mo'y nagdaro dito sa uma. Nga namang inaingon ini, tungod kay ang iya mga makauban sa trabaho, mga magdadaro, mga mag-uuma, kanunay nagreklamo nga kanunay maulahi si San Isidro. Munang ilahang gitaho ngadto sa ilahang amo. O gipanid-an silang amo kung unsa gud gayud kini katinuod o nasaksihan gayud sa ilang amo nga samtang nag-ampo si San Isidro sa simbahan, ang mga anghel mo'y nagdaro ngadto sa uma. Ang iyang asawa usab maampuon ug matinud-anon isip usa ka Kristiyano. Ang ilang kaminyoon naghulagway ug nagpakita ug naghatag ug maayong panig-ingnan diha sa pamilya. Naghatag og maayong ehemplo nga ang usab sundon diha sa pamilya o managtiayon. Ang pagkamatinud-anon ug ang pagkamaampuon ngadto sa Ginoo sa tanang higayon, sa tanang kahimtang nga ato ang masagubang diha sa tong pagpakabuhi nining kalibutana. Diya sa Ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesukristo nagpadayag ngadto sa iyang mga tinun-an sa kamahinungdanon sa pagpangalagad o pag-alagad. Siya miingon, walay ulipon nga labaw siyang agalon o walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Iya kining gisulti humaniya hugasi ang mga tiil sa iyang mga apostoles. Mga igsoon atong makita dinhi nga ang pagpaubos o pagpangalagad maoy makapahalangdon sa tawo. Ang pagpaubos ug ang pagpangalagad o pag-alagad maoy makapahimo kanatong halangdon. Ang Ginoo siya. Apan mihugas siya sa tiil sa iyahang mga tinun-an. O kini nga buhat, kini ang paghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, usa kini kabuluhaton sa usa ka ulipon. Ang paghugas sa tiil, ubos pagani kini sa mga ulipon. Ulipon sa tanang ulipon. Buluhaton kini sa pinakaubos sa mga ulipon. O gibuhat kini sa Ginoong Hesus. Iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. Ang gibuhat ni Hesus nagpakita kung unsa ang tinuod nga pangulo, unsa ang tinuod nga leader. Ang pagpangalagad dili di ay magmapahitason. Ang pagpangalagad dili di ay maghari-hari. Dili kadtong tag-as og posisyon sa katilingban o tag-as og rangko, kundili ang taong halangdon mo katong mapaubsanon og hilom lamang nagbuhat sa katungdanan diha sa kamatinud-anon bisan sa mga ginagmay nga mga pamaagi. Katong walay kasikas, katong hilom lamang nagpaubos og nagmatinud-anon sa pagtrabaho, matinud-anon sa pagpangalagad bisan sa mga simple nga mga butang. Gani matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, mingon siya nga, not all of us can do great things, but we can do small things with great love.
Dili tanan kanato nga makahimo og dagkong mga butang. Pero makahimo tag mga gagmay mga butang, mga simple nga mga buhat nga anaa ang gugma. Anaa ang dakong gugma. Ang tinuod nga gamhanan nga tawo mao katong makabalong mo paubos aron mapataas ang uban. Ang tinuod nga gamhanan mao katong makabalong mo paubos aron mapataas ang uban. Dunay paborito kayo nako nga phrase nakuha nako ni sa kuang gitan-aw nga movie, a series movie nga ang title ni Vikings. Ang iyang amahan mo'y leader sa ilahang village, sa ilahang tribo. Iyang gidala iyang anak dito sa cliff. Taas kahabog kay nga pangpang iyang ipakita sa ilahang village. Mingon siya sa iyang anak, "Son, unsa imong nakita?" Mitubag iyang anak, "Father, ang akong nakita is power, gahom." Mingon ang amahan, "Be careful. Power is dangerous. Power attract the worst and corrupt the best." Power is dangerous. Power is given to those who lower down themselves and pick it up. Ang gahom gihatag ngadto sa mga tao nga makabalong paubos ug mukuha niini. Power is dangerous. Matong hinumduman. Delikado ang gahom kung dili kita makabalong paubos. Humility is a real power. Humility is a real honor. Ang pagkamapaubsanon mao katong gamhanan, mao katong halangdon. Mamahimo kitang halangdon o gamhanan kung kita magpaubos og mga lagad uban ang matinud-anon nga kasing-kasing. O kining tanan ato kining makita diha sa kinabuhi ni San Isidro. Ang iyang kinabuhi nagpadayag nining tanan. Mapaubsanon siyang nangalagad o nagmatinud-anon siya ngadto sa Ginoo, nagmatinud-anon sa isip Kristiyano. Bisan pa man sa iyang kasimple siyang trabaho, bisan pa man dili lalim iyang trabaho, tibok adlaw magbulad og init, dili kinilalim, magdaro sa yuta. Apan hilom lang kaayo si San Isidro. Bisan giunsa siya og daot sa mga kauban, bisan gipasangin lang sa pag-ayo, apan wala gayud siya mobalos. Kanunay siyang nag-ampo sa Ginoo. Iyang giuna ang Ginoo kaysa iyang trabaho. Sa iyang debosyon o sa pag-ampo, siya atong gipasidunggan karon. Dumikan siyang maayong panigingnan nga gipakita kanato. Mga igsuon ko diyan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo, inubanan sa pangaman ni San Isidro, nga makabaton unta kita sa mga hiyas, nga mapaubsanon, matinud-anon, sa tanang sitwasyon, diya sa tagsa, kakinabuhi, diya sa pamilya, o sa atong mga gitrabahuan, o sa atong mga kasilinganan. Unahon ta kanunay si Kristo, atong Ginoo. Ug pahariun ta siya, diha sa tagsa kakinabuhi. Aron sa ingon, matag karon og unya atong masinati ang milagro niyang gibuhat kanato matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog.